Salamat, Ginoo. Salamat sa labang mga gahong nga napatakaron nga tikaw-tikaw sa itong kabuntagon. Ito. Yan po ko sa serbisyo. Halang Lunes man ron, mamatugdas ng adlaw, hapon, nagragag ang may isuon. Maulat sa mga katapok sa adlaw na tawon sa mga mahal nga inahan. Karon man kasi kay na po ko pakpaklay ko kuan, paklay ko wrapper. Kaya nagkuan ko. Tutok ko kamuti turon, ana ay mabidyo ang pag banggod sa kamuti turon kita may sabi ng katugtog. Simulin di ko kay bawa mo. Di ko ba mo edit ko sa karon maliguang na laman. Di ako makabaw. Labi na karon nga na ko sans mata. Dito na din ang mga video. Salamat gihapon ko dito tanan na nagsubaybay din ang video ni Madam X. Diha ni Ben Parol. Salamat Madam. Advance ni Christmas na itong tanan silang hatas na saan o salamat at pag sino mag-uban ka nunay talang oras, talang minuto mag-uban ka na to ang ating mga bawang kagahon mula ito sa nag-adlaw ito ko sang ugangan ito ganang sitwasyon sang ugangan karon mga karon sa liat sa ako panikay-sikay ito doon silam ko nga to manakita niya pa ang binaklay pinakat yung ibabaw karon makatod sa kulang ni managot o hanitod sa ang lihanan ng hangkuan gusto yung ginagmay ayun na naman makapalit ang maintenance. Alam sa mga rapira nga kuan man bigaan man upaka sa nga brand KG lumpia wrapper purok 6 kabadyangan mabini buhol mabini kaya ini watas paglaran GB po to dampas nandap ng lumpia nilis mabini di ay kasi hindi siguro mabrato nis mabini kaya alas siya tag 30 naman ha asun pa o katunis taglaran kaya katong GB tag kuan naman to 18 alas siya gahapon tag 30 man igo lang din yung kuandaan hang bunan kamuti pa imo nga dagdag kuan presyo saan man may laing kuan kakitaan mapudin di no pudin magpalabandira mga bandira lang ako mapudin aragang pustunon dia ang butang dani sa margarine condense o gamay nga brown sugar nagang wrapper na ready na pustunin haron kayo sa mga alas 9 hani hatod sa bus kanin ko siya sa una so apay COVID sa kuan ko deliver ko itong bulhay kuan deliver sa bulhay sa una ada kamuti turon o chicken lumpia kano ko ron mga pagpagirana nakakompra chicken lumpia una ko kumpra lagi order sa kambaha si
Madam Lilian to sa una. Sa Kingdom kaya. Kani kamuti turon. Pag-snack ni. Sa urban lang lumpias na din. Kamuti turon. Sa tatay ko dihas Cebu nila Jijin. Nangabot na sila. Hapon nila Junjun. Ruby Provinciana. Mugreet day ko diha sa uptown ni Manoy Noel. Oy, birthday Manoy. Happy birthday. Kamusta mo diha? Nila ni Rosemary. Nila ni Kuan. Ang Gaga. Kamusta mo diha sa Cortez? Lamang Gaga. Kung diha ni Kuan. Vice Mayor Rodrigo. Oy. Michelle Pagikan. Oy. Kamusta mo diha? Advance Merry Christmas. Hapit na po ang pista Santo Niños Injo. Cortez. Poblasyon. Birthday pong Manoy. Kabasa ko sa ani Rosemary. Happy birthday ko no Manoy. Happy birthday pod Manoy Noel. Oy, sejang wife si tita. Para sila mga tawanan ng pinganlan. Diyan pa sa una pa mi nagpausur ning kailas kahanginan, kailan na midaan na nila. Sabi nga Ma'am Gaga Escuadro na sa Hall of Justice. Wala na sila magkuan. Wala po naghahanang nabapas. Mga igsuon na sila. Katunang labi ng manang ato anas lang kalibutan. Nabutan na silang tanan. Kabasa ko sa ang Rosemary nga. Birthday ng Manoy. Nakalipat ko. December ulit sa Manoy. Pati po ko diha sa kuan. DNR. Cortez. Ang classmate diha. Binabutihin sa daga pa. Si Marley. Advance Merry Christmas mo diha. Jin. Kasi makawali mo ka Alicia. Kita ta. Kuhon. Naho, problema dyan ko karon kay tawagan ko sa babaw. Nagmotor to nagkabalaba na nawag. Napasakaan sa unong kong mama kay napakaan ko ng pamahaw. Nagsabot na magudbi nga. Nakuy turon karon. Asa ni lutuon. Ano ihipon ron. Itang ko sudanan. A few moments later. Please, yung tanan, karon di ay na ako narilas bahay ni Mayor, Sali Mayora. Kay yung mapalit ko kamuti, da pa mo makapangamuti gidahang nanay, gidahang mama. Dari ko nagbuhat, pero mga tukos kamutihan ron da. Ito alam sa padong sunod ko. Mapalit ko balik marije. Kay mo manihang kuan mahimo ko na turon kamuti turon kay dito ni agang adlaw dito mo ko tagdaran nakapalit pinsan ito kay bato-bato tagdaran wala mo ko makadto mo na suwadan nag-aridaris ilas Mayor o tagpilang kilo ilaha parehara bas
Tagbilaran, bato-bato na mga tagbilaran kumpara sa merkado. Kasi merkado na nas alis siya grabe mang mahala. Murag wala naman tayo ginansyahan na ng sintabo sa kamahal ka adyo kay mahal pag rapper din sa Alicia. Ano gaga pag rapper sa Alicia kay ag sa Alicia tag 30. Samantala atos tagbilaran tag 22 ra. Atong giluto niya agi 22 ra man tilak palit. Da. Guwapa pa nga pagka-rapper. Alicia tag 30. Kuan pa. Karaoten nga pagka-rapper. Da, tamas aysa sila ng lakaw lagi ron to as Valencia nanawag sila na ganiya nila aysa papalihog ko paapil og rapper kay basig bato dito kay basig sunod adlaw maka bakasin ko dito sa mga apo do naman dito makapalit ko og rapper binta dito kumpara din sa Alicia. Grabe nang paliton sa Alicia, grabing mahala. Dili man kagamot sa Alicia tag 60 kilo. Kumpara sa dao, may tag 25, may tag 23. Grabing paitag negosyo dali maglisod pa tag paabot sa atong kitaon kay grabing mahalag pamaliton sa kagatapong paninda gagmay ra. Hindi ako na silang nangkaan. Naghuwat ko na silang mama. Pero maapas ko rin itong taod. Kaya sayang po. Madun naman sa kakilo makagilan sa pagbalik 1/4. Bitaw. Kaya grabing paita ron. Madun naman makapalit ko. Diaper ito nga hang kuan. Ugangan. Disipid kado da di hindi problema kidaan karon di naman sa mukha agsudan kag naman kakagluto nagkwakir oats na laman kwakir oats na lang pa ang mga relibuhan dani og kuan kanang gatas diin magalis pro mi na nga kuan kuno ipagatas ni mama insure kuno ginawa sa pamig insure lisod maganig palit sa Bear Brand adult insure na ba. Ginulag bahala kay kanas mama tagtagad man pud na nagkuan 4 years na sa mama nagngana karon niaging simana mukaan pa nagluto karon ng mga simanaha itong pagbisita na di na jud kakagluto maglisod na way mo kuan way mo hungit. Kaysa una si papa makaya naman to ni kay dira mang paling kuros wheelchair makita pa man sa pagpakaon karon kay gahigda naman mun kinahanglan din na alalay kanunay kada kaon hani ba to buto-buto na ako na rin sa lugar nilang mayor maapas ko siyang mama ron tas kamutihan maadto ron mayura napod siya mga buwak ani abi mo kagway tao dira mga magpapadi ay kapasok silang kamutihan pa may tao na ari hindi diyang mama pabalik nga naman kuno ko hindi ako mabalik maghuwat ako kapon hapon usaka na po si babaw kay magpakaon kong mama na katulad sa panila ha. Ng sita lapit. Ini ang kamutihan. Pilang sagingan nasa karon lapit sa sita. Lami lang yung tagmanan na mong kamote o di na mamalit. Ano may kabaw. Ano papa. Hala sa baagi. Papalugay kabaw. Pinantundanan.
dani kay bantok. What inod? Gapon ta mi manganhin sa ingan mas mayor nga to kuno mong Carmen. Dito mi. Namista mo? Nanda ka Marli. Oh, Carmen Desmarley? Hmm. Abi bang kog dara nas kisam dito dito. Sabi yun eh. Di katong dito luway, lila luway. Lila, Biyo, Okay sa nas Carmen. Marli. Okay la din ang mga bata adi ay. Ako mali Marley. Pila pa bata na na? Wa man sa bata. Katong biwa pod. Wa pod. Eh, Ang duha ka laki way mga anak. Dunia na si di sila mga anak. nawaag murga. Kung nawaag laki kay si asiko naman Juni. O si Kuan warin. Oo, meron ng anak. Pili anak ng maribik. Si Buntis Sus Maribik Pili anak. sa Bakanang. Lagi. Tulog na ang katuig ang iyang kwan. Pagkamanguran. Bata. O di na makapulbang si Gira ron. Oo, lahi na sa una. Di laman supak-supakan. Pag iba dani kay bantok. What inod?